Maayong buntag, kumusta? Og karon na atong dalikyatan, no? Aga kining usas mga dapit sa nga ginadayos taga Cagayan de Oro na panahon na niadtong migo ang COVID-19 pandemic diri sa toang lugar o nata karon nano ka diring dapitas may Xavier Icoville sa Manilang area. Bibo na gining dapita no kay sauna mingo pa kay ni nagilayo mong guni no distansya ba pero way nagahom nga mukan ra din no kanang mubibura okay lagi kompleto naman na may tubig anday kaniadto nga wala ni tubig no so sige daos ta kaya tong rumbo karon ang kaniliging dapit no nga kinarayo panahon sa migo ang pandemic naapo dahil din no ang pamilya Verde no tas mga subdivision sa na naa diri dapitas may lumbia parang lumbia to no ang atong nahimutangan karon mo panahon na but kani atong nakasakang dalikyatan lahi na ning barangay no actually boundary no so mani yung bata o nagkaon no sa iyang sulaman bati ang unit doon ito away ganito partida kung ito gamay no kay kuan kanang atong tagtanaw atong bata mahulog kung pako ako ng gunit magkamulong igapon na construct no dalan rin kapita anigol ba na kayong Cagayan de Oro karon okay lahos-lahos na mga dalan na napagani mga ongoing pa no, mga projects muli patada siguro katong mga nagkanih na din familiar na mo aning mong dapit no happy ta sa to ang Rombong area kaya lagi kung atong madumduman so pastilan kaming tao diri panaos pandemic ingnan nga di magawas balay di magawas nga wala na di wala kasabot gibati sa ilahang balay mo nang gapanggawas diri nga money sila dire nya perte lagi kinilang gipaya no lagi pasabta mo nang nakita dato sila no kay lison sab mo to nga lakit kas yan pulo ng mga ano so siya ay kay sa yuta di ba maghanap rin dito
muna nitong subdivision no nga na kuan sa panahon ni katong sindong ba mga kuan diri mga gitbang relocate no na ay mga balay sayang nga kayo pagkapatsada tani nga balay ni no pero buba na wagin na sayang nang dito no nay gapon ni no nay gapon tuyuban ay lagi gipuyan kanina tuyuban nga nakita man nila nga waman puyo sa kuan na katong mga beneficiaries ang ilang gihimo sila na lang nagpuyo ito na kung isip usidad po no sige so mula usta nakagwapo po kayo din eh so okay walay traffic yun tatagyagian pa at binabitaw ka na magkahangin-hangin maka magyapo kayo nga dalan diya ay daling nga ano ikaw sama isan ano so gula lang kang dito bukid nga labit kapatsada okay sige ato ta kansat dire sobrang cadang angle dire oh wow nindot king bukid no so okay, lahos na nanata sa barangay Pagatpata so nabilong na siya no, sa barangay Pagatpata ang Kamarahan na naman dahil niya construction supply kaning hardware nadiryo ang muni muna nga area ang ilang ganian kaniad to panahon sa pag-iko sa COVID-19 pandemic medyo ka na kayo karoon ng mingaw na kayo wala na wala na kayo makining kita ng mga tao dalag wala po kayo naatiman ba sa una klaro kayo ni Hawan diri pero wala na tanang close na kano nag-passing pero dito ra no
Natura ka. Walay walay kuan, walay nakapaka-excite. Lagi lahi ra gyud kaayo sa una og karon. No, kay lahi naman gud karon kay bisan free na mangutag sa nasa ta moadto. So makita kag masdada kini murag busy kini kay makita. No, anlay kani adto lagi nga sabi ang ato. Nagkisig-kisig nga magagawas balay. Payag ni ano, payag ni Ilma. Ano siya? Just na nagtatay bay. Dalag bao-bao niya dito din sila nagkuhan. Napahangin. Uy, ito pa guys mga damtrak. Ito mo ito, kapitanan. Sikam, yan sikam. Daya mong kembyo diri o. Kuning di kuno ya pong dalan, slow down. Zigzag road. Naman ito yung constructor eh. Ang muabot o kaning nga paggabay lagi sila ng mga katigan, no? Mga kausaban. Sabi niyo kung ano ng gabak. Stop. Walay nagbantay. Pero okay ra yawon, bati yawon. Diri diyan na no? Buti ko speakers wala man. Kamarahan, padat-pat ni Nabilong. Gapo yung area dito. Bugnaw.
no kay lagi manit yung mga truck ng pangagi dire. Yun para ni for sure giplanuhan na ni noon nga ayohon. Barangay San Simon Daput Basket Copa Kayan City. Wow, pugi-pugi ng bandiron. Ito daw, mga ulag yung nangyari. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.